Gidaog-daog ang mga Israelita dito sa Ehipto. Mao kini ang mga anak nga lalaki ni Jacob nga mikuyog kaniya uban ang ilang tagsa-tagsa ka banay sa pag-adto kaniya sa Ehipto. Si Reuben, si Simon, si Levi, si Judah, si Issachar, si Zabulon, si Benjamin, si Dan, si Naphtali, si Gad, ug si Aser. Ang tanang kaliwat ni Jacob miabot og 70. Niadtong higayuna didto na si Jose sa Ehipto. Unya namatay si Jose ug ang iyang mga igsuon ingon man ang tanan niadtong kaliwatana. Apan midaghan ug nahimong gamhanan ang mga Israelita ug nalukop ang Ehipto kanila. Unya may bag-ong hawi sa Ehipto nga wala masayod bahin kan Jose. Niingon siya sa iyang katawad, tan-awa ninyo daghan na kaayo ang mga Israelita ug mas gamhanan sila kay kanato, busa mangita kitag pag-agi aron dili na magkadugang ang ilang gidaghanon kay tingali unya sa panahon sa gubat motipon sila sa atong mga kaaway ug makigpahatok kanato ug unya mobiya sa nasod. Busa gibutangan nilag mga kapatas ang mga Israelita aron pugson sila sa pagpatrabaho sa bugat nga buluhaton. Gitukod sa mga Israelita alang sa mga hari sa Ehipto ang mga syudad sa Pitom, Rameses aron himuong tigumanan sa mga pagkaon. Apan diha nga mas gidaog-daog sila sa mga Ehiptohanon, misamot hinuog kadaghan ang mga Israelita ug nakatag pag-ayo sa nasod. Mo'y hinungdan nga nangahadlok ang mga Ehiptohanon, busa giulipon sila sa mga Ehiptohanon o gipaantos sa bugat nga trabaho. Gilisod-lisod sila pag-ayo sa ilang pagpuyo pinaagi sa paghimo kanila nga tighimog tisa o gipatrabaho sila sa tanang matang sa lisod nga trabaho sa walay kaluoy. Unya giignan sa hari sa Ehipto si Sipra ug si Pua ang mga mananapbang nga Hebreo. Inig panabang ninyo sa mga babaeng Hebreo patya ang mga bata kung lalaki. Apan kung babae, tuguting nga mabuhi. Apan nahadlok sa Dios ang mga mananabang busa wala nila tumana ang gisugo sa hari. Gitugutan hinuon nila nga mabuhi ang mga batang lalaki. Unya gipatawag sila sa hari o gipangutana nganong wala man ninyo patya ang mga batang lalaki. Mitubag sila, ang mga babaeng Hebreo dili sama sa mga babaeng Heptohanon. Dali kayo silang mga anak ug mahimugso na ang bata sa dili pa himo kami moabot. Tungod kay ang mga mananabang mahadlokon man sa Dios, ang Dios naluoy kanila ug gihatagan silang mga anak. Ug ang mga Israelita nagpadayon sa pagsanay ug nahimong gamhanan. Unya gisugo sa hari sa Ehipto ang tanan niyang katawhan. Itambog ngadto sa suba sa Nilo ang tanang batang lalaki nga Hebreo ug bag-ong tawo apan ayaw apila ang mga batang babaye. Chapter 2. Ang pagkatawo ni Moises. Usa ka lalaki sa banay ni Levi nagminyo sa usa ka babaye nga maong gihapong banay. Nagmabdos ang asawa nanganak og batang lalaki sadyang nakita niya nga gwapo ang bata. Gitaguan niya kini sulod sa 3 ka bulan apan sadya dili na gyud mahimo ang pagtago kaniya. Gikuhaan niya ang usa ka basket nga hinimo gikan sa mga bugang ug gibulit niya kinig aspalto. Gisulod niya sa basket ang bata ug gibutang kini sa kasagbutan daplin sa suba. Ang igsong babaye sa bata nagtindog sa layo-layo aron pagtan-aw unsay mahitabo sa bata. Niadtong higayuna ang babaeng anak sa hari sa Ehipto miadto sa subaon maligo samtang ang mga sulugoon niya
nang lakaw-lakaw daplin sa suba. Unya nakita sa prinsesa ang basket didto sa kasagbutan ug gisugo niya ang iyang ulipong babae sa pagkuha niini. Sa dihang giablihan sa prinsesa ang basket, nakita niya ang bata nga naghilak. Naluoy siya sa bata ug miingon, unsa gayud kini sa mga batang Hebreo? Usa gayud kini sa mga batang Hebreo. Unya nangutana kaniya ang igsoong babaye sa bata, magkuha ba ako og usa ka Hebreo nga inahan aron maoy mo pasuso sa bata alang kanimo? Ang prinsesa mitubag, lakaw pagkuha, milakaw ang batang babae ug gitawag niya ang inahan sa bata. Giingnan sa prinsesa ang inahan sa bata, dad-a kining bata ug atiman na siya ug suhulan ko ikaw. Busa gidala sa babae ang bata ug gialimahan sa pagkadako sa bata, gilala siya sa iyang inahan ngadto sa prinsesa. Giisip sa prinsesa ang bata nga iyang kaugalingong anak. Ningon siya, gikuha ko siya sa tubig. Busa ang bata ginganan niya Meses. Mikagyo si Meses ngadto sa Midian. Usa ka adlaw ni ana sa dako na si Meses, miduaw siya sa iyang katawhan ug nakita niya nagipugos sila pagbuhat sa bugat nga trabaho. Unya nakita niya ang usa ka Hebreo nga gikulata sa usa ka Ehiptohanon. Milingi-lingi si Meses sa palibot unya sa dihang wala siya'y laing nakita, gipatay niya ang Ehiptohanon ug gilubong niya sa balas. Pagkasunod adlaw, mibalik siya ug nakita niya ang duha ka Hebreo nga nag-away. Giingnan niya kadtong sad-an, nganong imo mang gibunalan ang imong kadugo? Ang tawo mitubag, unsay katungod mo sa pagmando ug paghusay kanamo? Patyon mo ba usab kami sama sa imong gipagsama sa imong pagpatay sa Ehiptohanon? Nahadlok si Meses ug miingon sa iyang kaugalingon, nasayod diyay ang mga tawo sa akong nahimo. Sa pagkasayod niini sa hari sa Ehipto, buot niyang patyon si Meses apan mikagiw si Meses ngadto sa yuta sa Midian ug mipuyo didto. Milingkod siya duol sa usa ka atabay. Ang pari sa Midian may 7 ka anak nga babaye. Niadtong higayuna miadto sila sa atabay ug pagkalos sa tubig, gipuno nila ang mga paimnanan sa mga karnero ug sa mga kanding sa ilang amahan. Apan dihay miabot nga mga magbalantay sa karnero ug giabog sila apan gitabangan sila ni Meses ug gihatagag tubig ang ilang mga hayop. Sa pagbalik nila ngadto sa ilang amahan nga si Egipto, nangutana siya kanila, nganong sayo man kamo karon nga nahiuli? Sila mitubag, usa ka Ehiptohanon ang nanalipod kanamo gikan sa mga magbalantay sa karnero. Siya pagani ang mikalos sa tubig alang kanamo ug gipainom niya ang mga hayop. Nangutana si Egipto sa iyang mga anak, hain man siya, nganong gibiyaan man ninyo siya didto? Adtua siya og paanhia dinis aron mukaon uban kanato. Busa mihukom si Meses sa pagpuyo didto ug gipaasawa si Jethro kaniya ang iyang anak nga si Sephora. Unya nanganak si Sephora og batang lalaki ug ginganlan ni Meses og Gersom. Ang iyang anak kay matud pa niya ako sa kalangyaw niining dapita. Human sa taas nga panahon, namatay ang hari sa Ehipto. Ang mga Israelita nag-agulo gihapon tungod sa kapait sa ilang pagkaulipon ug nagpakitabang sila miabot sa Dios ang ilang mga hangyo ug gidungog niya ang ilang mga agulo. Gihinumduman niya ang iyang kasabutan tali kaniya ug kang Abraham, kang Isaak ug kang Jacob. Nakita niya ang mapait nga kahimtang sa mga Israelita ug nahingawa siya kanila.